Ikaduha. Kaduha mga igsoon. Nata si kaduha. Saan naman ikaduha? A transformed life reject worldly conformity. Ang transformed life kuno mo reject ni siya o dili mo dawat sa pagpahiuyon sa buhat ni ining kalibutana. Romans 12:2a, do not be conformed to this world. Makabalo man ta, ingon nga mga believers, kabalo tag unsay naa sa kalibutan nga wala ikalipay sa Ginoo. Nakabalo ta, unsay mga buhat sa kalibutan nga giintay ta sa kalibutan para nga masaag ta sa kabubuton sa Ginoo. Confirmed means pagpahiuyon sa kalibutanong hilig or tinguha, pagbati og sobra nga gusto sa kwarta, basin gatuo mo nga ang kalibutanon kanarang mga dautan kaayo jud, bisag mga gagmay, kanang love of money, kanang sobra nga paghigugma sa imong kaugalingon, kanang sobra nga pagtan-aw sa Facebook, kanang sobra nga pagduwa. Oh, si Dio no, sobra nga pagduwa. Oh. Sobra nga unsa man? Sobra basta tanang mga sobra nga pagtuon sa eskwelahan. Gusto sobra nga pagmahal. Oh, grabe si Amy oh, sobra nga pagmahal. Oh, kay nga naman, too much love will kill you. So, dapat tagaan jud nimo kuan. Ayo nila pa man to. Karon daw kay February, kung mahigugma ka, ayaw ihatag tanan. Ibilin sa inyong balay. Ibilin, binli ang imong kaugalingon. Kay kung unsay mahitabo sa imong relationship, naa pa kay ibarog. O naa pa kay strength nga mulaban. Laban natin to. Isag watay kontra, halalaban. Okay. Paul warns the world constantly applies pressure to make believers look, think, and act the same. So, mauni kanang giwarningan ta ni Paul nga sa kalibutan naa ang pressure. Kinsa may wa ma-pressure sa kalibutan karon? Kinsa may wa ma-pressure? Kitang tanan na pressure ta. Pressure ta sa mahal nga palitonon, pressure ta sa mga bayronon, sa tuition, pressure ta sa unsa pa? Daghan kaayong mga pressure ang gihatag sa kalibutan. Pero hinumduman nato nga bisan pa man sa tanang mga pressure sa kinabuhi, naa ang Dios nga maghatag natog strength. Di ba? The joy of the Lord is our strength. Lipaya ang Ginoo mga igsoon sa imong kinabuhi. Kay aron na aduna kay saman. Kusog. Hallelujah. Conformity happens naturally if we are careless. Ang conformity kuno, ang pagpahiuyon kuno sa kalibutan, mahitabo ni siya naturally laman. Di nimo mahibaw-an ba? Kung careless ka nga pagkakristohanon. Di ka magbaynantayon ba? So dapat, careful di ay ang mga Kristohanon. Ay, sorry pastora, naa naman ni. Saon naman ni. Naa naman dyan ni, di naman mapugngan. Dili ko makahukom mga igsoon, but ikaw ug ang Ginoo maoy mag-settle anak. Maobitang, we must be careful. Giingnan ni Paul nga careful ta sa atong mga desisyon. Sa atong mga kay ang kalibutan, grabe ang pressure. Kung kusog man, gani ang pressure sa tubig sa Richly. Ang kalibutan, kusog kaayo, nga mura kag mapadpad. Kung wala ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. Amen. Natural nga ma-pressure ta sa palibot. Mao nga magpahiuyon ta, musunod na lang ta sa usog, sa opinion sa ubang mga tao, barkada. Kaya nga naman, ay mao naman igibuhat sa tanan. Mao naman igibuhat sa kadaghanan. So why not? Pasaylo raman sad ko sa Ginoo.
Yes, pasayloon ta sa Ginoo mga igsoon kung mangayo tag pasaylo sa Ginoo. Amen. Hallelujah. So, ang Ginoo andam siya mo dawat sa tanan. Bisan pag-unsa ta ka makasasala mga igsoon. Kung unsa kadautan, walay tao nga pwede mo ingon nimo. Kuan ka, dautan ka, pahawa diri. Ngano man. Kana nga tao mga igsoon, gihigugma gyapon sa Ginoo. Kay ang gipakamatyan sa Ginoo dili kadto ra mga buutan. Kitang tanan klase-klase ang level sa ato ang pagka makasasala. May uban makasala man ta sa hunahuna, sa buhat, sa pulong tanan. Walay mortal sin, walay venial sin. Tanan sala na siya atubangan sa Ginoo. So dili jud ta maka-judge sa tao nganong nabuhat na niya. Siya ra og ang Ginoo maoy sitol ana. Okay. So, in short, kung walay critical thinking, dali ra gyud madala sa impluwensya sa kalibutan. So, dapat careful ang mga anak sa Ginoo. Careful ta nga mga believers. Always think the consequences sa imong mga desisyon. Mao ni nakakuan mga igsoon. Kita nga mga Kristohanon, kinahanglan nato hunahunaon kanunay unsa man kahay consequence aning akong himuon. Andam ba ka nga mudawat sa consequence ani. So dapat aduna tay kanang critical nga hunahuna ba. Maghunahuna tagtarong sakto. So dapat dili natutugutan the world nga ang world maoy mo discipline sa mga believers. Unsa man ang mo discipline? Mo disciple. Kanang dili natutugutan mga igsoon nga tudloan hinuon ta sa kalibutan. Kaya unsa may mahitabo? Kung ang kalibutan maoy atong discipler, mao na yung tudlo sa tua. Dangerous na siya. Kung ang kalibutan maoy mahimong teacher nato, nga kita may magtotoo, posible nga malain ang imong pagtuo ug buhat. Oh. So dapat aware ta ana mga igsoon. Dangerous nganong dangerous man kung ang kalibutan maoy mo shape nimo, maoy mo teach nimo. Kay lahi ang values sa kalibutan mga igsoon. Lahi ang trend sa kalibutan, lahi kaayo sa mga Kristohanon. Kung ang kalibutan, maoy mo disiplina, or maoy mo tudlo, maoy mo shape nimo, hinay-hinay nga mausab ang imong hunahuna as believer. Malain ang imuhang, burabag, danihon po ka ba? Ug dili na pariho sa hunahuna ni Kristo. Buraba og nagpahiuyo na ta. Dili na ta kantigo nga mobarog sa atong kaugalingon nga kuan kanang nakatunan diha sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Rejecting conformity is not enough. God requires transformation. Dili ko pag-reject nimo sa conformity, dili ra na siya enough mga igsoon. Pagbalibad sa pattern of this world, dili ra na siya enough. Ang gusto sa Ginoo, transformation. Full transformation sa imuhang kinabuhi. Sayon ang transformation, dili. Dili. Ayaw mo ingaw sayon. Kay dili jud sayon, tinuod. Dili sayon ang transformation sa kinabuhi sa tao. Labi pa nga ang kalibutan karon kusog kaayo ang pressure. Kung ikaw nga Kristohanon, walay basa-basag Bible, walay ampo-ampo, nilugak ka sa pagpangalagad sa Ginoo, posible nga madala gid ka kung unsay trend sa kalibutan. Amen. Transformation. Ingnay mong katapad, transformation. By God's grace. Dili nato kaya mga igsoon kung kita ra. Dili nato kaya. We are not super woman o superman nga makaya kunog alsa ang kalibutan.
Grasya og tabang sa Ginoo mga igsuon. Mahimo nato na.